gyud makumpleto ang usa ka selebrasyon kung wala ang usa sa gikahinaman nga dessert nga mao ang cake. Apan nasayod ba kamo mga kapuso nga patok na usab karon kining mga binuan nga celebration cakes o number cakes? Ato kining sayran pinagi sa report ni Sarah Hilomen Velasco. Madako o gamay man nga selebrasyon, parte na gyud niini ang lamian nga cakes. Gani mapa-anniversaries man o bisan monthsaries. Mao nang uso na sab ang gitawag nga number cakes. Perfect kini sa mga ginikanan nga mahilig mo selebrar og monthly milestone sa ilang mga anak. Ang 40 anyos nga si Mami Tata Navarra, mipakita kanamo sa iyang pagkamahiligon sa paghimo niini. Diin human mabake yang cake, hiwaon ug hulmahon kini aron mapormang numero. Niadtong higayuna ang order kaniya alang sa usa ka 3-month-old baby. Gibutangan kini og icing ug dayon gisunod ang pag-decorate. Matud pa nga nagdepende ra sa gusto sa customer ang itsura ug design. Regular ang orders. So kung number cake, monthly milestone cake, syempre mag-order sila monthly gyud na until mo 1 year or 2 years ang kwan. And it's easier. May gitawag usab nga naked cake, letter cake ug uban pa. Usa ka full-time mom si Tata. Apan wa gayud niini usiki ang kahigayunan nga maggamit ang iyang abilidad sa baking. Na may nag-order, so why not make it a business? So even if I'm a home baker, stay-at-home mom, I have maski gamay lang na business just to help my husband. Uban ni June Solon, Sarah Hilomen Velasco, Balitang Bisdak.